Madi ba mag-content ta pre? Sige gitag grabe itong mga content pre. Dagan-dagan pre, action-action. Kini pre, diri na lang ta pre para di na ta mo sige ko pre, manglingkod mangaon lang ta. Sarap di mo views million pre. Di depende on dem. Di dito pre. Prenjo ka una prenjo. Sarap di ta views 1 million prenjo. Saan Panitin ninyo? Ay, noon sa naman yung taon mo marag... Bakit hindi nyo gipanitan? Dapat panitan nyo bago ka uron. Ganito man ito, ito. Yan sa akin, walang palit-palit. Ano ba? Huy, Ano na pre? ganito ba, ganito. Tapos kainin. Tapos, adi, busog ginimot yan. Ha? Lamok. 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 Wala oy. Lamok. Hindi ka lamok. Wala na. Wala na. Pasasin mo! Ako ubos na ako! Lakas na. Kaming ko nga. Kaong to. Saro. Mga idol. Minsan ako makakain. Sabi ba? Ay, scroll ninyo mga idol ha. Ay, basi mo views niyo kwan. 300 pre. 300 views pre. Mahalag na ang Diyos. Basta makakakaon ko. Tapos tinaw na pre. Seryoso ang story pre. Tanaw kung naho pre. Masa ba ni? Million. Saro di mag-million. Ato content pre. Saro di mag-million. Malag di kabot milyon. Basta kaon ko saging. Ay, paniti. Hindi ko mo sa kadre. Ay, paniti. Ano mo sa kota ka di mag-million? Ano mo sa kota ka di mag-million? Ano di mo ka mo sa kota? Ako di. Di ka mo sa kota di mag-million, pre? Oh, no. Bangon ka. Content ra ni. Magtungko ka. Content. Mamayos. Content ra man eh. Ha? Ulit content. Mo gini mag-content ganita. Kaon na may saging mga idol. Kini ba sayo nga content kay Kuan kayo simple busog pa. Ay, masaya lang kami kasi kain kami ng saging. Ay jog i-scroll niyo mga idol ha. Panuoran niyo yung video mga idol. Si Araw di mag-viral. Kam na. Ha? Salamat. Saging. Thank you kayo sa pagpanood sa mong video ha. Content ra ni mga idol. Sabi mo. Isapuan. Hindi usap lang. Wala pa na panitan. Murang tagalasang.